Straight to the point. Nag-una sa atong mga hisgutanan karong buntaga mga kaigsunan, insidente sa pagbaha og landslide na sinati sa pipila ka bahin sa Subo subay sa padayong pagbunok sa uwan. Straight to the point. Sabi ning uwan-uwan mga higala, oy, imbes kay makalimot nata sa flood control project, pahinumduman gyud ta matag uwan mahigala, mahinumdum gyud tang QM Builders. Di gyud malikayan, no? Og dunay mga issues mga kaigalaan nga matabunan ng mga issues o usahay malimot na ta mahigala. Kay labihan kadaghan masad mga issues nga atong tukiunon. In fact, kita des DYHP maulahin naman lang gani ko ang atong balita nag-una. Pero ang akong komentaryo usahay, nag-una na to mga balita, abtik na to mga reporters. Dili pa ko maka-take up dayon, malangan kong take up kay pertin daghan na sa ato mga higala mga issues nga atong hatagag pagtagad. Ug unya kinini ang monang malimta na to usahay. Pero iniguan, ma-reminded ta mga higala, no? Mapahinumduman ta nga 414 flood control project ang gibubo diri sa Sugbo. Iagi ta lang sa pagkataw-katawa kay mo na gihingon nga di gyud malikan nga ato gyud mahinumduman. Ang 414 ka mga flood control projects mo na mangita tahain man ni sila. Asa man ning mga proyekto nga grabe man ato mga sinati nga baha. Mao kana nga bisan pa og kana na ang daghang issues malimot no tata iniguan bubaha mahinumdum gyud ta 414 projects ang top 10 flood prone provinces nalupig na to kay kita bisa di ta apil sa top 10 nga bahaunon nga mga probinsya apan kita nakakuha sa ikaduha second ta top 2 ta nga nakakuha og mga projects unya kay top 2 man ta hay man nilapit gipamutang kining mao mga proyekto mo na gusto to mahibaw ana asa man pwede ba ming mahibaw-an nato Department of Public Works and Highways pwede ba malista ninyo ma-enumerate ninyo hain ni mga projeka straight to the point kay di man nato na malimtan ugwa ni mga higala karon gi yagyag ni Presidente Bongbong Marcos wa pa ta masayod og tininuod ba gining iya o giinisyalan lang niya ni yagyag or baka panggukod ni skunta lang siyang politika. Tanahon sa nato mga kaigalaan kay kinilabang background ining Marcos mga sukit tigpaminaw porbida medyo makaingon ta mahigalag dili ba pod ingon nga anti-graft crusader ni straight to the point basin og manggukod lang ni skuntasan kung seryoso siya ini mga higala atong tanahon may evaluate man nato seryoso siya ani or ang pagukod ang kontra nahala tanaw na to kung kinsa ni kay nganuman tungod kay ang Sugbo mga higala kadakong kwarta di ay sa gibubo mga higala sa Sugbo pila ka bilyon ang gibubo diri para sa flood control project apan nganuman murag wa may impact diri sa dakbayan sa Sugbo dakbayan sa Mandawi dakbayan sa Talisay dugay naman kay na problema ha wa may impact kanang maong gibubo mga kaigalaan nga binilyon dinhi mahigala sa probinsya sa Sugbo straight to the point kana nga mangutan na ta kay og usahay malimot na lagi ta pero kung muuwan mahinumdom di kan malikayan nga mahinumdom ta mo na kasamang Inday RB bisa makaingon ta nga bisan limtanon man gyud unta ko di gyud ko makalimot nimo Salam mo sa kong tingog ha kay video more or less sa man gyud no limtanon man gyud unta ko di gyud ko kalimot nimo ang QM Builders lang daan kanunay gyung mahinumduman atol sa ting uwan Sa lang yung mga kong tingog kay more or less sa mga gani. Di yun, sa pag usa ka kalimtanon pero mahinumduman yun ba sa tinguan? Kung nakalimot naman ako ng isyu, daghan makay kong tukiunon issues, oy. Pero gabi nag-uwan naman sagod. Nga pag-uwan, ni baha. Isus Ginoo ko. Ato na hisgutan ng buntaga mahigala sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin 17 ka mga opisyal sa lalawigan sa Bohol gitaktak sa serbisyo sa Office of the Ombudsman tungod sa unauthorized construction o operation sa usa ka pribadong resort
sod sa Protected Chocolate Hills Natural Monument sa Sagbayan, Bohol. Straight to the Doon point. na gyud nga disgasya mahigala ha. Adtong ilang gitukod-tukod nga resort. Nabi tay usahay makigalaan niya gibutangan tong Chocolate Hills, gi-preserve man gud ng Chocolate Hills kay kinini ang naapil gud na mahigala sa mga wonders ba. Ha? Unya kun naay mga structures nga ibutang diha mawa ang iyang Serenity Inday RV. No, mura bag nahi siya ba? So, proteksyonan ko ng maong lugar. Nganong naa may resort na may swimming pool dito sa tunga-tunga sa bukid? Natikalbong yun. Ang ombudsman mahigala ni ingon yun nga din na mayo. Ato ni hatagay pagtagad karong buntaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. ilang gobernador o uban pa mahigala mga opisyal sa administrative aspect sa kaso, giwarningan lang sila in the RB. Giwarningan lang sila. Pero sa criminal aspect, ni-recommend nga pasakaan sila kaso. Hinumdum atong Captain Speak katong giadto ni Idol Boyke. Hinumdum mo Idol Boyke nga niatos Bohol nya ni sayo-sayo pagkanig Banakon dance. Katong maong Captain Speak. Kwanto gitukod to dito unya kana na ang ilakod to napalit nga yuta. Mao mo na bisag imong napalit ang yuta, do na mo mga restriction sa gobyerno. Naangay kang musunod, ha? Unya kadto, dunay mingadto nga vlogger, wa ra gito mga higala untay, wa man to masakpi gyud unta ba? Dunay vlogger nga niadto, unya murag wa ra gito tuyuan in the RV. Kana ingon to vlogger nga atong i-promote ning imong resort, ma'am, no? Ya sa mapopromote dong, ato ning videohan unya ato ning i-post, unya magkuan ko kana na ang kinini ang kamera. Unya doon na tayo drone, atong paluparag drone, makita na nindot kayo ng imong resort. Unya, daghay na mga anhe. Wala gito tuyo mga sugid di paminaw. Tuod man, paluparan og drone, pakuan, doon ay mga pictures, nindot kayo mga higala, post sa Facebook. Sus, nakitaan daghanay nakakita mga sugid di paminaw. O sa dihang nakitaan mga kagalaan, sus, mingo naman, oy, di man maayo ni, naman sa Chocolate Hills gibutang. Nakalapas ni sa mga balaod mahigala sa Department of Environment and Natural Resources. Ato mga environmental laws na lapas ani. Resulta may imbisigar ang ombudsman nga suspenso sila. Karon do na nay desisyon mga sukid tigpaminaw por bida. Kantarig pagtagad ng butaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya katong bukid nga napahak, nga gipahak ni Gwen Garcia dito sa Balamban, unsa man to? Iya ko nung himuan mahigalag Kapitolyo dito. Wa ba to maapil og imbisigal sa ombudsman? Kada ni pagtagad ng butaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Bisan point. gud og imo na nang yuta nang naa, ibutang ta lang mo tukod gyud sa nang resort, Pero dunay mga restrictions nga ipatuman ng gobyerno, labi na kanang area protected areas na. Mawa ang iya mahigalang ang iyang pagka tourist destination, kung imo nang sagulan na diha kay mutan-aw nature god ang gianha mga higala. Na maura po ni makonek nato nining issue diri mga kaigalaan sa Bantayan Island. Kini Bantayan Island ni amay gitukod nga building mga sukid tigpaminaw. Matud pa sa report nga ang Department of Environment and Natural Resources mi-issue og ECC Environmental Compliance Certificate diri mga higala sa Bantayan Island, Santa Fe. Kini Santa Fe mao ni pinakanindot mahigalag beach, no? Kanang Bantayan Island mga kaigalan mo tabok ka dito gikan diri sa may diri sa may mainland, mo tabok ka dito sa Bantayan Island. Nindot kay na mga nindot kay na mga dagat diha. Labi nang baybayon, ang pinakanindot og baybayon kanang Santa Fe o kana na ang Madridejos, tulo man kalungsod. Ang Bantayan mismo nga taon naa diha mahigala i-celebrate, naa diha sikat kay na tungod mga kaigalaan sa Semana Santa. Nasa mga life-size nga mga images kung mag Semana Santa na mo na sikat ka na diha. But ang mga beaches po, sikat ang Santa Fe, mao ipinakasikat yun o kining Madridejos. Karon dunay gitukod mahigala nga building diha. Nga ang gitugot sa DENR matud pa sa ilang ECC 3-story buildings lang. Gihimo mahigalang 11 man ka stories. Straight to the point. Nga dunay kamanduan nga ipahunong. Taga-tarig pagtagad karon mga higala. Unya nitubag pod, in fairness mga higala ining industriya, mao man ni ang ilang kumpanya nga doon na po sa katarungan mahigala labot ani. Pero ang DENR mi insister nga ang atong pagpreserba sa isla ba na magutay kuan kay protected area man gud ni.
bisan pa og inyo ng yuta diha apan doon na tay mga balaod nga atong sundon pag-preserve sa area mga higala. Mao na sa Bohol ba? Sa bangkon kay DRB, amo man ning yuta o imo lagi na nadapita pero dili pwedeng tukuran nimo kay atong gi-preserve ang Chocolate Hills. Mao nang istoryahan diri mga higala sa Bantayan Island. Na karon og nitukod lang mo 3-story buildings, wala problema kay may giingon sa ICC. Mo may sulti sa DNR mga sukid tig paminaw. Apat ilang magipatuybo gyud bayo. 11 kandana mga sukid tig paminaw. Portingil ngigan nindot ra ba pagka-building. Mo ni karo isyu mga higala kay miingom ng Kapitolyo nga imbestigahon gyud. Straight to the point. Ato ning klarohon mga kagalaan kay og mingon tag 3-story buildings ra ang ilang gitugot sa DNR nya may pataas gyud kag 11 sa to pa kining tawhana nga naghimon ini medyo dunay dako-dakong connection og medyo gamhanan ning tawhana kung maohon. Straight to the point. Nya atong nahibaw-an nga ang tag-iya da ini ni Puryabuyag gamhanan gyud itood. No, medyo muragwa kayo makapalagan na diha, ha? Kay kanhiman Presidential Assistant for the Visayas nga si Michael Dino. Straight to the point. Medyo gamhanan gyud itood. Ato ning hatagang pagtagad mahigala si kini ang Mike Dino mga sukid tig paminaw. Di man ta matawag nato mahigala ginganlan man siya Mikey Mouse. Good morning ni Madia. Good morning Michael Dino. Kay kini ang wa pa gyud ko nakakita na ko Michael Dino pero wa may istorya hay gyud nga kanang naka-istorya kita niya ba unsa gyud kaning tawhana. Kay medyo og maka-istorya ta ni mo kiskis tas kuko ini niya. Di lang sa kita masangil dayon, no? With due respect mga higala kay gusto man ta nga og doon ako ebidensya dili tanan inyo kung tagaan ng ebidensya mabasa na to. Okay, but as of now, di lang sa kita mamasangil dayon, no? Dahil statement sa DNR, ang ato lang mga ngilngig ni Michael Dino kay panahon ni Duterte, siya mo ay Presidential Assistant for the Visayas, og igo-igo na human ang terminong Duterte, ni Buylo magig maayo ang niya mga negosyo in the RB. Napalit niya Montebello Hotel, puting ngilngig gyud. Unya human nakatukod siya sa top sa mga higala og naidakong edipisyo da ngilngig kayo, no? Nya karon ang Bantayan Island sad nagtukod sa tug dako kay hotel mga kaigalaan nga ang gitugot sa DNR 3-story ra apan ang iyab 11 stories gyud. Daka kaingon nga medyo di ta mamasangil dayon pero kaingon di ka nga medyo ngilngig ning tawhana gyud. Istorya at ani may ikiskis ko kuha niya patakod tagamay unsa kani ang sulti. Imang ka na may galag napalit niya Montebello Hotel. Napalit na ang tops mga kaigalaan perting niya ninduta na kayo. Ngilngig ka ng development sa tops di na pwede bilyon ang kantidad na day. Ha? Niya karon ni ay Bantayan Island kini pila ka ning bilyon ba kasay kantidad ani no? So pinana sa kabuylo gyud kayo mga sukid ti paminaw human siya nahimong Presidential Assistant for the Visayas panahon mahigalan Duterte unya human karon katos Duterte mga kaigalaan dito gusto mga kuano gusto to tinarong gyud pero unsa ba kaniya mga tao sa ubosan mga sukid tig paminaw nagtarong sa siguro pero doon tay mga pangutana sige di malikayan nga makapangutana ta ba nga ngano bang inaniman ka buylo gyud si Mike Dino nya kini ang dita mo tuo dayon kay ang ato mahigalag nay makasulti nay makahatag tong ebidensya diha na ta mo discuss gyud but sa pagkakaron di ta makatuo dayon ana sa no di ta in fairness mahigalang Mike Dino pero makaingon ta nga kung pinagkikita sa Mike Dino may makakiskis ta siyang kuko. In fairness ni Mike Dino negosyante man sa gina siya in fairness kanang negosyante god kamo man mo patuytoy og kwarta. So, malagmit nga sa iya ning negosyo. Pero negosyante naman sa daan before siya nahimong Presidential Assistant for the Visayas in the RB. Wa man makatukod mga dagkong edibisyo. Pag human yun, dagko, sulbong yun kayo niyang mga edibisyo mo na nga, di malikayan nga makapangutan na ta, no? Ngano ka niya? Well, in fairness niya, okay na siguro. Pero doon ay daghan na nakasulti na ko, labot ni Mike Dino nga antigo yung kuno niya. Daghanay mga nasulti na ko. Ako di ko basta-basta mo tuo gidayon. Kay pila gud kabuk nasulti ka na Mike Dino ka mao gyud na. Antigo na. Kaya na ko kaingon sad nga samtang dili pa ko niya matagaan sa saktong ebidensya na kutob gyud ta sa pag-ingon nga negosyante man siya, mantigo gyud siguro sa negosyo, no? Unya nga to lang nga kinini ang mayon ta og
kakiskis ta sa ang kuko. Buhan maka tiba-tiba po tayo napita nga maka kuan sa ta kini ni ang mantigo sa taon saon pag panginabuhi. Pero nga to lang nga kini ato panginabuhi nga kutob lang sa tinarong lang yun. No, manang atong pangutan-on baka siya nga unsa man ngilngiga gid mo no. Pwede ba ni nga matuluan minimo diri sa DYHP o kanana ang ato siyang palikturon in the RB ako patapukon ni ako mga staff diri sa DYHP ba. Magtapok taon niya atong imbitaron sa Mike Dino nga may muliksyon na to day nga unsaon ni nga mo asinso to ba. Ayos siguro niyang palikturon may mga financial management inana no. Ato yung pagtagad lubuntaga sa tumuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, Mandawi City Mayor Jongke Wano mo pasusi sa tanang flood control projects nga gipatuman sa dakpan sa Mandawi nga nakakuha og labing daghan nga mga proyekto matud pa. 3.8 billion pesos ang dia sa may Mandawi. Straight to the point. Ay ka, ato niya pagtagad sa mga kagalaan. Samtang sa laing bahin ni amay libreng sakay initiatives paimbestigahan sa kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo. Subay sa taho nga ang mga modern PUJ gingong wa na mo pasakay og mga pasayro. Straight to the point. Ano nga naman mo pasakay? Naon sa maning kalakihan? O sa Pikas Bahin, public interview sa Ombudsman ipahigayon karong Agosto 28. Lakip sa kandidato sa mong posisyon si DOJ Secretary Crispin Remulla. Straight to the O point. lakip sa atong nailhan nga taga Sugbo mao si Justice Geraldine Faith Ikong. Straight to the point. Kumusta man ang mga background ani, no? Ombudsman ka gani. Kanang doon nagi kay maayong record anti-graft crusader ka, ha? So ang ato ini wa man ta kaila ining uban. So ang atong nailhan ini kining ang uban siguro kaila mo pero sa ato dinhi kasagaran nga nakaila kinis Crispin Remulla kaila magitaan kay DOJ Secretary man ang ayan ba ning ibutang pagka-ombudsman. Ikaduha nga nailhan nato kay taga Sugbo si Justice Geraldine Faith Ikong. Ang ayan ba ning ibutang sa ombudsman. Mo ni andakong pangutana kay kung ombudsman kinahanglan nga hashasan gyud na nga doon na gyud kay record ba nga tarong ka nga pagkatao, ligdong ka o di ka gusto gyud og korupsyon. Mo ganay importante diha nga ombudsman ka nga kanabang lisod man kayo para nako lisod kayo kung anti-graft crusader ka nya ikaw mismo doon na kay problema. Straight to the point. Doon na kay problema panalitan og dili inana kaligdong ang imong background. Medyo lisod kayo sad, no? Pero in fairness ini mga kandidato, wa man ta kaila ini nila usag ilang mga background, mga sukit dig paminaw. So ang ato lang ini mga ngan nga medyo tunog kini ni ang nga ni Crispin Remulla tunog yun og of course ang nga ni Geraldine Faith Ikong tunog kay taga Sugbo man, no? Sa ato sa nitagag pagtagad mga kaigalan sa tubaw-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang pagpatuman og drug testing girekomendar ni Senador Vicente Soto III. Subay sa taho nga dunay nalambigit nga usa ka staff sa Senado paggamit og marijuana. Straight to the point. Yawa mga higala Senado na ha. Ato ni hatagag pagtagad sab sa tubaw-uban mga kaigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ug point. samtang sa Pikas Bahin paimbestigaran sab kinsa ning mga politiko nga nidawat mga higala og amot gikan sa mga kontraktor sa gobyerno. Mga contractors nga ni amot atol sa eleksyon. Ingon ang kumilik nga di na pwede. Nga doon na sa'y kontrata sa gobyerno o niya sila mo amot sa politika. Adi gina pwede. Pero tanaw ko, dugay naman ang gihimo mga kaigalan. Sikrito-sikrito lang. Straight to the point. Kaya ang kanang mga kontraktor, siyempre, mo amot gina mga higala. Kaya nag-abot sa panahon, nag-abot nga mulingkod na kanihang dapita, na ang mga kontrata, adto puntog pa nila. Straight to the point.